Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw ka natong tanan, no? Adlaw karong Martes. Karon day no, mag-upload na po tao kung ako ang pasultihon. Ang nagpadawa sa suwatan po karon mao kining usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Jinggoy. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanulayong pagpaminaw. Di ta maglangan ato ng sugdan ang kung ako ang pasultihon nga ang sender si Jinggoy. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sabi niyong alagad si Kang Inantefon Morales and then my partner gapon ko diri si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Unahon tagid ang papanalangin ug pasalamat sa atong labang magagawom. Lord, thank you kay Lord sa mong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Thank you, Lord. Bueno, ang suotan po karon tong katagan og pagtagad no. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jinggoy. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Jinggoy. Kini akong problema bahin ni sa akong supakira kay asawa nga resulta di mayo. Hilig kay ni kanta-kanta niya. Ang kanta ko'y hilig niya. Kung nga no problema ko ani no. Ano na ako pagsugod ng tanang mga panghitabo ha. Kani, kantahon kani. Ay, hapit na yung Pasko. Sunod buwan, busod ng berber. Dili, berkol, berber. Berbeda September, October, November, December. Berkol, berkol! Ay, kanta ko be. Kani-kantahon ako. Ay, kani. Nisangpot na yun ang kamaldita sa babaeng kuragan. Nangapusgay ang gihay sa pagkabulak, kay nagtuman man sa gusto nga yabang. Pangitag mamay sa bibi mo, aron ba kapatuyan ka sa gusto. Puslan man nangabog kag ang gihay, ihurot na lang gayon ang puhunan. Unyag mapildi, uban na lang sa taga-morgue. Piyo nga ang mata sa punging imong dunggan, aron sa kauaw di dutlan ang alaot mong dungog. Pagtiktok pa, pagbila-bila. Woo! Uy, day, gano day? Dong, sugod karon ba? Ah. Ayaw na pagsigig gawas-gawas ha? Ano ba? Oh, nalimot ka. Hapit na Pasko. Ting-ukoy na ros mga kinugos ni mo. Usay ting-ukoy Ang imo mga kinugos, magsugod na rog paniid kung asa ka nila masakpi. Ting-ukoy? Unsay nga? Kanang ukoyon ba? Ting-ukoy na ron. Ting-ukoy. Kay ganina no, nagbadhas-badhas ang anak ni Pindot. Sige, agi gudris bay. Kada agi, makit-an gani ko. Dayon, mangutana dayon. Ma, kumusta ma? Ibong malantangan nung mangumusta na to. Ay, naunsa mo kayo. Naturalis ginugos mo na to.
Magpapa na siya nako. Mo nang magmama sa tiyan nimo. Iya, nikugos dahil ko niya nga wa man. Ito nga nag-isawa mo di ka. Laibis kayong magpapa siya nako. Yung manang siya nimo. Oy, Sa'yo, oy, be. wag na problema na ako. Magmanang na sila na ako. Okay ra gyud. Kaya nga nung dahil yun, ha? Naunsa biya ka, oy. Kinukos ko na nako. Naunsa matawon ka Mao na oy. diha, ikaw sa pataka ka lang sa gid pangugos. Taka ba, oy. Natural man na. Ipakugos man ta. Mao nga. Ay, mamalit lang ta na ang regalo taon para sa tumal kinugos. Kay bir-bir na ba? Unsay mamalit? Daghang kag kwarta kay mamalit ka daan? Ikaw di kay kinugos di. Naa. Oh, bao na diha. Nya ganong reklamo mga kasako mga kinugos ko palitang mga pinaskuhan. Ang be kay modugo mo sa dayong ka, di makaparehas na ako nga may kay mo daglihay. Ayasan ni mo tao, Sandra. Ikaw ba abtik mo sa kay ka. Basta na ibunyag, kaon mo yung giapas ito niya. Bangugos din ka noon sa mga ka eh. Oh, ako din ang hagade, sila man. Mao gani. Kana kay kinugos ka, mikugos ka na, kinugos ka, mikugos kas bata, may obligasyon kas bata nga imong kinugos. Sa obligasyon, tayo patay pa sa obligasyon, pataka man lang ka, oy. Obligasyon nas ginikanan, oy, ang pagbuhis ilang mga anak, dili sa nangugos. Dili mo na buhi kung sabote mo gud. Moingon ko obligasyon ni mo, dili na pagbuhi, kung dili pagkugos. Pero manana mo na seminar nga, ikaw mo yung naggugos, ikay silbing kaduhang ginikanan sa bata, di ba? Oy, di ginoo na mao. O sige, ha? Ug mao man gani na ayaw kong ingna nga sa kadaghan sa imong mga kinugos obligasyon na nimo sila tanan. Ikaw ba, wag ka sabotaw na ng mga kinugos na to. Buot ipasabotan na, ikaw nga usa sa mga nagkugos, may obligasyon kas pagtanaw sa bata, sa paggiya sa maayon niyang ugma, maayon niyang ugma ba? May ikaw kay ikaduha man kang ginikanan nga ang nakadaot gud nimo gud ngugos lang ka para makakaon ka noon sa taon kay mura kag kaon wa kay kaon di sa ato Grabe ha, sakita. Mo ka mo yato rito, di ba? Oy, grabe ha, sad nimo sakit ra kaayo. Unsay pagtuon nimo ingon anak lang juko ka. Ilan ta maglalis dahil ilan ta maglalis. Kung ikaw kay pagbati sa imo mga kinugos ako dili. Ayo ko iparehas nimo ha. Lailain matag kinugos. Ikaw tago kung mahadlok ka makita sa imong kinugos. Kanya herang ingnon kasi imong kinugos nga pripot. Oy, kuripot ko taon. Kuripot ko kung sila'y pasultihon. Ay, amuti mo, Sandra. Basta ako, pinanggaan ako ng mga bata nga akong gikogos. Kay sila'y muhatag yung respeto nako. Ikaw, wala mo respeto ni mo. Kay gawas nga ti ka, swapang pag yun kay ka. Chigoy. Ang tinood, pero may maglalis akong asawa taon. Kay gawas nga lahig prinsipyos kinabuhi, nakita lang ko nga lahi sa isig batasan. Unya? Ano sabi ni Dong? Sir, ang inyo ning order, sir, nga video key, sir. Video key. Uy, siya yung order ni. Kini si Kuan man nina, si Cassandra Magtulis. Ako asawa? Imo ni asawa, sir? Siya may nag-order ni, sir. Usa ni kasit, sir niya, Bluetooth speaker o kining DVD video key. Nga ano, nag-order ba siya, anak? Nawa mo kakalibutan na ni, sir. Iyam nang giutang dito sa mutindahan, sir. Palihog na ko pirma ni, sir. Okay. Na-receive ni mo, sir. Ay, kanahan ni Bayhana, ay. Asa mo ko pirma, di? Uy, hala! Naabot na dahil nga akong gikuha sa RA Appliance Center. Bida si Dibo, nga nung utang magani, day, ha? Para Ikay nang ipas utang, ani? mo, naatay ka lingawag kanta. Noon sa taon ka, oy. Di ba ka kamamraghin ako? Ano di ay, di ka ganahan ini. Hilig ka magkanta ka. Ay, oo, bitaw, hilig na yung kanta, pero okay na rin ako sista-sista. Sus, karaan na si Stay, kapuya na, tiniguang mo na. Ano yung sundroy, kasi bayan na. Ako? Na, pida na dito yung kwarta. Mangayo ko ni mo. Isa! Ikaw ba nagbut-buot kag pangutang, oy? Di man taon ka magpahibaon ako? Ay, wala lang kung magpahibaw ni mo, kay nagtuo kong malipay ka, kay hilig ba kag kanta? Wala giday, pero di pa karon kay kibaw mga dagdag-dagberanan. Sos, kaya lagi na ni mo, oy, ikaw pa. Sandra!
Hello, hello, mic test, hello. Wow! Hala, kanindot sa inyong karaoke, Marie. Uy, ganahan ka itong kantaan ni Marie. Ay, Marie, bag-o gitaw ni Marie para makapractice na dyan kantaan ni Marie. Banindot kayo ni. Ay, murag may plano tingali kang mo apel og amateur hour, Marie, no? Hindi nga, nakaraan sa nang amateur hour, oy. Awan sa di mong apilan, Marie. Maman. So, nagsikog maayo, Marie mo. Apil ko ng tawag ng tanghalan. Wow! Kuya, wag tripping ni mo, Marie, uy. Ay, sige, ikaw sa'yo nagkanta, Marie, Kay mag-andam ko sa itong masnacks. O sa may katahon ni mo? Ay, naiusahay, Marie. Usahay? Naa, bisag kanunay pa? Naday kanta ka kanunay, Marie. Naa, katong... Kanunay, magadamgo ako. Uy, usa ko din sana. Kaya moks na mga tao ni Sala. Usa, inom mo din eh? Ay, dini man si Maritel Madong, yung nagkanta-kanta may sa tong video, okay? Sa to nagkanta-kanta may, nag-inom lang sa may ginagmay. Na, ginagmay ko taong kadagganan ng basiyo aning berkol-berkol ninyo. Sabay! Berkol! Berkolo ko lang naong ni mo ron. Ay, ko pa inom dumi na! Hafiz mo yung sakit sa berkol-berkol. Mauni ka ba mo? Ay, nga, naon sabay ako. Bati man sa magsigil may kanta niya. Wa may tungab-tungab diha. Ay, naunsa ikaw. Bagi-unam taon na ni mo taon. Kung limpyo ni Spy taon. Ha? Manglimpyo ko, oy. Manglimpyo ko. Bago pa may nahuman si Maritel, ma. Wala mo magkasugat dito sa gawas. Sugat, pero sa kanila na ko dahil, saon nga, samparay naman itong laglakaw taon. Wa manggod kay siya may kanta godong. Mo nang dali isang naigo. Di man parehas na ako nga pilak album akong kanta. Ha? Pilak album? Bida. Murdi ni maayo drada. Sa nga di man ni maayo. Ay nga nung dili man. Nga mao man ni akong kalingawan kay sa magsikog lakaw. Kaya nung taning naara kusbay. Gasto kayo kung magsikog lakaw. Kani kaya naman mo kusbay. Di nang kulaayan. Kaya na lagi. Ha? Di lagi ka mo. Di ka layan, pero di sa kamlimpyo din, kayo sige lang kang kanta. Manglimpyo ka ni Koron. Bibita-bita kay manglimpyohan. Limpyo ko. Paglukag lang sa nga tubi. Ikaw na si paglukag dito. Kay manglimpyo pa man ko dire. Ginoo ko ni Modra. Kay limpyo dire, Ikaw dire, Ikaw. Ambot! Si Modra! Kita na ako, ang roduna yung kausaban taon, kay kaniadtong wapa may videohan. Ako ng video kihan ba ng limpyo yung kaya abong bahay taon. Pero karon pura no agwa na pagtagat ko kasawang mga trabahoon sa bahay. Mao nga nakisulti ko niya. Klaruhon tani rabi. Unsa may klaruhon dong? Ikaw marag pasagda naman ni mga trabahoon din sa bahay taon. Sige man lang kanta-kanta diha. Nigikan ako, kanta-kanta ka. Inigulin ako sa trabaho, kanta-kanta gyapon ka. Siya wa ka pulian na. Wala kay trabaho na imo din sa bahay. Sabo din, sagot ay waoy. Oh, kaya limpyo ka rin na din sa bahay? Nang limpyo, oy. Mao ni limpyo ni mo? Nga sa una mas lain matasaw tungkol sa kasinaw karon. Mapando na ta, kay duna may mga butang nga wa tao ni mo mahipot. Pandol good town. Wa pa lang yan ako masilhigi din. Kay dito man, agay. No, agay. Sakit. Oh, naunay ka, napandol na ka. Wa mo ko napandol ko. Ano sa ka? Agay, natunog ko tamtax. Maura niya, natunog ang tamsya. Sakita. Paglipyo niya. Sakita, oy. Agay, may gani kay wakadut. Agay. Kita. Oy, sabi mo, bulingon din kadaghan mo ani, ha? Wa ka malaba? Ay. Maglabarong ko dong. Pangas ka! Agok li sa kapoy bayan na ka. Pila ka blakat mo lingon. Pila ka bakat mo lingon imong gilabhan. Wala ka kanta. Abi na ko kanta-kanta kuan humbag birang laba kanta yapon ka. In your eyes, I can see my dreams reflections. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. Pakusking iko dong. Hinayaan pakusking iko ba? Request pa pakusgang iko. Pagkabuno ko sa ito, biyani bayan na pagkakindor pa.
Kini ang asawa, ambot. Sakay tawag na ko ani niya. Frustrated singer, mga frustrated murder. Taas kay nga bisyon nga mag-singer. Bisag yabag. Unya. Dada, istorya ta. Ari ko dra. Unya na niya. Tiwasong ko ni Glimpyo kay gusto kong humanon ko ni tanan. Unya, ikaw man magkatakanta na dayon ko. Karon lang kay, di ba ko yung trabaho. May nga, ni ako sa bahay ba. Wam ko yung trabaho ron. Pero, wapa ko. Wam ko kayo trabaho taon. Mahimo sigil kag video kaya. Nanadali ko dra. Sa ba? Uy! Kung may plano mo ka mag-singer ba, yun ang taong pang-ambisyon day. Bida di naman daday. Sa kinsabi pasultiho ni mo day. Taas king lubi day. Time para good, ikaw ba? Nganong initan man gyud di mo akong basigan ta kanta dinis bay? Unsa man gyud gusto nimo ha? Nga masikog laag. O sige, hipusa na video ke. Hipusa, kaya adto ko magkanta-kanta sa 139. Ha? Asa mo na 139? Sunod sa 138. What? Sa sunod sa 138, ha? Wi-Fi puro to niya, ha? Sabaday! Saka siya, ha? Kolonel, may sunod sa 138? Maabot na ingan, ana diha, kay sunod sa 138, o sa may sunod anang 138, ba 139? Mao ba? Sa taas, ana, na, bidyukihan diha. Gusto ka nga, adto ko perme dito. Ikaw, pasalamat naman gani ka nga, dili ko masigiglaak, kay naara ko dili sa gani, malipay. Hoy, nalipay ko nga nakasbay. Ha, kay, imbes na nakasbay, dagantagag mahimong trabaho. Pero sa dita mo, wamag yung kahimong trabaho, sige magkakanta-kanta. Natural magkata-kanta ko. Ang am sa masayaw ko. Kung sa man diskuhan na din, he? Bidyoki man para kanta man Ug mahimo ba ay kung hilabti ko no, bi? Kung ikaw may magkata-kanta no, huwag yung maghilabot mo diha. Musa hilom diha. Sandra! Sige lang yun, may tawag lali sa niya kong asawa tungkol sa bidyoki. Hangtod nga usak higayon ni Ana, mo'y ako naabdan. Uy, Mari! Uy, niya malaki mo! Nakunsaman mo din oy! Nakunsaman mo din Ay, kuan Mari, kanang ni amis si Perfecto Mari kay. Siya may kuan karon in charge sa Kalingawan para pista ba din sa atong sityo. Uy, hala, hapit naman day ang fiesta sa ato, no? Oo, ma'am. Ugma, ang opening salvo nato. Unya, magsugod na yun ta sa atong pangadji. O, Kalingawan kada gabi Mao ba? Unya, usa may maayo di, ha? O, pigto, sabi, kung unsay unang Kalingawan nato ron. Kuan, ma'am, Sandra, kanang magpa-contest mi og video singing contest. Uy, hala, apil ko, uy! Apil ka ka, ma'am! Kaya usamang ka sa among pangayuan og solicitation para sa atong premyo. Unya, mahangyo sa mi nga kanang imong videokihan, may atong gamiton. Okay ra ka, ma'am? Ay, okay ra gid kaayo ko. Basta ha, kapapila ko sa contest, ha? Ay, apil ka, Sandra! What? Dong? No? Mo-apil ka sa contest? Forbida mo. Pakauwaw lang ka, eh. Jikoy! Mabitaw! Okay na magamit video key, pero ayaw lang taon, pagkapila-pil ang contest taon. Oy, ayaw pila ko asawa, kay mauwaw ta? Time pa sa usay, mauwaw. Jikoy, ay kung ingnaan na ha, insultuhon ko nimo ha. Tigalig galimot ang asawa ko nimo. Ako'y magbuwas akong kaugalingon og dili ikaw. Kung di ko ninyo paapilon, hala sige, dili ko mo dawat anak inyong solicit o dili ko magpaggamit anang video key. Klaro? Mari. Supaka ko ron, Jikoy, di ba? Ha? Magkagubot yun sa fiesta din sa ato. Supaka yun ko ron! Sandra! Mao yun yung problema na kung asawa kay gahi aligo. Supakirang numero 1. Moapil yung taon nga ni bao man kung unsa gini siya mudag kanta na kinantahan na niya. Ang duyog nas norte siyang kanta to asaot. Saon pagkadao na? So klaro kay napakauwa lang ni. Pakauwa siyang bana taon, bana ko niya. So di mapil yung ko kauwaw. Saon matawon na ko akong asawa, bam. So buhato na ko ani. Palihog. Maturista mo yung kasaon na bambina. Palihog tabagi ko be. Unsa man ko kamoy pasultihon, Jinggoy. Kuya Alan, ang yes, mga bata para perming happy, waylain, Don Pepe Tabliya
para taas ang ilang energy. Para buyag dahil Sinaki Augusto dun pipitablia. Salamat. Si Sinaki si ganahan kayo sila minom. Ako sila palitan. Anya gawas sa Don Pepe Tablia, ang Diamond Food Trade Incorporated katigama sa Don Pepe na ilain Kuya Alan. Usaban? Yema Obe Special, tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Lami kayo para sa mga bata kanang simasimaon. Lami kayo na bawnon sa eskwelahan. Nindot kayo na mga bata ha. Human yung inom Don Pepe Tablia, pagbawon mo ato unsa today? Tasty fish cracker. Tasty fish cracker o macaroni crunch. Macaroni crunch. Kendi nga Obi-Yema. Okay? Salamat kayo. Nya kita mga daggo atong imnon ha. Mao ang Said Panyawan Coffee Mix. Mo na nindot kayo para sa ato ang trabaho. Salamat kay inyong tanan sa mga tao nga nanginom na sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix nga the best kay natong imnon kay makalingaw kayo. Labaw pa ni sa makahapig yun kayo nato sa atong trabaho. Mura kag mo atong Happy Mart. Waluna kulon tabunok ug baktan. Mo na nindot kay ditong suloyon kay masulbad yung crisis nato diha. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, good morning ni Maria Kuya. Basta tolido Kuya Nick Pipito. Sa mga tao ng GR Pipito. Inguman sa mga tao ni former Kapitan Jude Ramos kinabuhat siyang Miguel Poliar Fertilizer. Good morning ni Maria Kap. Og sa opisina sa ato ang Vice Mayor Diaz Talisay City ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, og ingon man ta Lister Daan. Kato ang anak ni Noy Tiban nga usa sa mga konsihal diha sa Talisay City. Okay, Ate Pres? Okay, og sa di pa di ay ko magpasalamat. Ay, happy fiesta tingali. Belated na ni or advance, no? Sa Inayawan, San Agustino. Murag advance ni Ate Pres. Belated, happy fiesta diha sa Inayawan. Ate Pres ni Kapitan Kirk Bryan. Sa mga og naaluna pa dana di sa Laray, may pagpaminaw ni mo di alon. Og labi na gyud sa mga Raganas family diha sa Tugas. Sa kuan Badana family. Badana. Mga haka. Parijuel, no? Sa mga haka. Sa mga haka. Thank you fiesta ninyo diya. Belated happy fiesta ninyo. Og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo, maughapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon ini kagabi sa imong pagpanihapon. Inom na pagkadaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang nato na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angang mahadlok. Tungod kay doon na makatambal, makaayo ng atong gibati, bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sakit o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanong, mapalit nimo kining Kogon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you kayo. Salamat kayo. Anto tapalit dito ha. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa ito ang Said Liniment Oil. Thank you kanyang tanan ha. Kamu na sayon kung sa ka-epektibo ito ang Said Liniment Oil nga tinod mo wagtang sa panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa kabataan, ilikay paginta sa tinggi. Kung manghaplasta sa Said Liniment Oil nga anara, mapalit sa butika. Di ba Kuya Gili? Sa butika, nagyod bang Ikson. Anara gyud ito mapalit ang tinuod nga haplas nga Said Liniment Oil Gams. Wag yun na sa gawas pa Ikson. Amo ginang balik-balikon. Sa butika na gibaligya ang tinuod nga haplas Said Liniment Oil. Tuaray. Tuaras butika ang namatud-an nga epektibo nga haplas Said Liniment Oil. Tuaras butika. Tuara. Wa sa gawas. Mo na kiingon ka nga tuara. Tuara. Ala, tuara.
Basta nagas kita kay mus gawas bigala. Piki. Tuara. Tuara gyud, tuara sa butika. Pero mapalit jud sa di butika, leo ta sa atong sa butika. Asoan? Ang kuan ano ta sa Facebook. Ano? Oy, atong ipaybaw nga hack to ang ato ang kuan account sa Sediment sa Facebook. Unsa na yung account din ha? Nga gibutang? Kuana ang bisitahan nato ang page sa Panyawan Herbals Incorporated. Mao na siya gams. Nya i-type ninyo ang Panyawan Herbals mo gyapon. Type nya. Onya, ayaw kalimot ka ato i-like ang page magigala. Okay. Makita diretanan ang mga genuine seed marketing products. Og ang mga Panyawan products sa seed marketing mao na ni mapalit na sa Shopee na. Shopee. Mao na siya mga igsoon. Mao na. Mao na tinuod, mao lagi na butika Shopee. Butika Shopee balik-balikon butika Shopee, butika Shopee. Daghang salamat kay Megala. Wala ipangbuhat sa atong mga amigo gams. Nakoy nakailag gyud gams gamitan ko kanang seed liniment oil gams. Kuan ko no kumpare ko ni stripon. Si Eugene Nabidad. Kay lagat tipon. Eugene Nabidad. Wa minus stripon. Eugene Nabidad. Kay Fredo! Kailangan Eugene Nabidad ba? Kumpare ko nun mo? Nakailam Eugene Nabidad. Si Chichi Bana sa anak ni Tripon. Ikaw saan sila Pilis Nabidad? Di katong December times na ba? Amo tayo naman ni Tripon ba? Basta anak ni Tripon ko Bana sa anak ni Tripon. Mo ba? Si Di Lawrence, anak. Naman siya. Nanay si Tripon nga Lawrence, wag pagpapantay. O si Vincent de la Concepcion sa Santa Cruz. Mo na sila. Labi na yun ka, grabe kay Mamina. Parido, are. Anak na ipos Lawrence ko. Kisa na Lawrence? Kisa pa na anak Lawrence? Si Rami na, yung asawa. Kinis Lawrence? Nabidad. Eugene Nabidad. Yang ba na? Eugene Nabidad. Yang asawa si Pilis. Eugene Nabidad is amahan na niya. Amahan na sa anak ni ang asawa ni Lawrence. Kaya bata na namo ni Kuan. Anak pa niyo si. Bata niyo ni Matel. Matel. O diyan na mga anak na. Bon. Nati mo mid order biliban akong anak nito rin na. Mga kanhiayong panahon. Ya si Kuan sa grabe kay gamitan og si liniment oil gams niya. Ang radyo pa jud sipat pa jud kayo. Kisa man? Si Gani Perez. Gani? Si Gani Perez. Ako ang Gani Villarojo, Sir Gani bala. Record niya ta silang Gani. Gani Perez niya. Labi nagigab sa karineriya ni Siati. Siati kay gamitan rin Siati kanang kuan ba. Sa New Frontier Mabulo. Okay. Ana dia mangaon sila si Kalern ang mga Interlock Boys. Okay guys. Pang mga Panyawan guys kuno kuya. Thank you. Salamat kayo na. Daghang salamat ha sa salamat. Tugad kay nga plus seed liniment oil. Bam! Thank you. Good morning. Alang kanin mo di Mylene Inot ato ay yung listener sa kaya ako sa barko. Nga magsunod ko na sila taong tulumanon. Mylene Inot from Ayungon, Negros Oriental, pero ni Asya magpuyo sa Cebu. Miriam Olciano o Grace Ralios diya sa pinahagbong subang dako Mandawi. Ingumanot sab dito nila ni Kaloy Abinuha and Busing Arcilia sa Inupakan Leyte, Mr. Ernesto Tero og ni Ma'am Christy diha na Cebu City, and Mr. Dudong Isaw ka ni PNP member dito sa Oslo. Ayaw ko magalimot ha sa Celebrity Project Diurizop sa inyong pagpangaligon sa iyong buntag ang ato ang sapon para sa atong mga skin problem, para dili mag-dry yung skin, para mag-kutis artista, kutis porcelana, libi na ka na mo mga kababayan o dili mag-ingnon tayo pugis-pugis, magkatul-katul. Ano yan? Celebrity Project Diurizop. Ano na yung mga sangkap,ulutat tayo ng papaya extract. Doon na ka ba yung mga skin problems? Dangop naman kita o gamit kita sa Celebrity Project Diurizop. Apan mangutana naman ka mo sa butika, ayaw ka mo anang suroy-suroy. Thank you. Okay, salamat kayo nyo sa tanda na ito makaisunan nga masayo ganun masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, kidney problem, o constipated ka na tugod na toxin ka nisugod sa itong kalawasan. Ngilingi ka na mo patay na itong toxin, mauna mo patay sa itong blood cells, hindi ka daot sa itong blood cells, mustiki or bulapot ang atong dugo. Mauna masakit ang mga major yun nga sakit. Mauna kinanglan mo inom yung kag G-detox, kay kining G-detox, mauna natural nga detoxifier.
tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mo ay makapaligon sa atong vital organs. Unya, simple ra magud atong pag-inom, ani? Usa ra kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon. Unya, kung doon na nagyo kay daghang balatian, kinahanglan katulo ka mo inom. Unya, duha ka kapsula kada inom nimo buntag ug hapon, usa ka oras sad sa di pa ka mukaon. Unya, imnan sa natong 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa, kung gusto ka mawagtag ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian, o karon ligon yun kanunay atong vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dudong Jinggoy, Ate Pres. Jinggoy. Oh, kani si Dudong Jinggoy at Ate Pres, nakasawa ni ganahan kay katakanta ba? Nya ang problema, Ate Pres, kay magbuwag lagi ang duyog to as norte niya yung kanta to south. Mao na diha niya gi anak siya silang mga silingan nga papilo ka mature niya sponsor pagit siya. Ang ila ba yung karaoke may huwaman? Oh, may gamiton. Ingon siya, okay, so may problema. Niabot pa niyang badas Jinggoy. Ay pakawaw ha. Sadi ay, pakawaw rin ko. Sige, di ko pawam karaoke. Di ko buhatag solicitation ninyo. Basta di ko nyo papilon sa amateur. Supakag yun ko ninyo, di ba? Gubot ko yung pista. Saon. Apilo na lang, uy. Apilo na lang. Dong Jigoy. Uy, man na lang na, uy, na ay magkatawa. Tinood na. Kakabidya ba? O, kana iya ha, diniyos na iya. Tipis malingaw mo mga tao na. Malingaw tao, ana. Oo, tinood na. Kanang inanap ito, maminaw ka na, mga kuang kaya nga na, hindi pito ko maayog tingog. Mas nindot paminahon. Nindot eh? Tanawon, paminahon, baga. Puul mo sa ng mga manindot tingog. Uy, magali. Ate Pres, magali contest yun sa mga yabag, di ba? Oo, mas nindot bitaw na. Makontes ka na bang dito yun nga yabag ba? Yabag yun siya. Yabag yun siya. Nay uban ati presto yung yabag pero ba ilhan man nga. Niingon siya, Bam, ikaw, unsa may kasulti na to, ani, Bam, nga, ikaw, maturista, magyug ka sa una. Unsa may kasulti, ani. Tana si Ate Pres sa iyang buhaton. Maturista ni si Bambina kaya to? Sa una, Ate Pres. Sa una? Oo. Bam! Natukan ko. Natukan. Ikaw, dili ka maturista. Maturista ni Bambina. Niingon mo to si Pina. Diin ba, kung sa yira ka na maturista? 1975, pagsuda ko sa DYCB. Sa pagsuda ko sa DYCB, naman may kaubang talent ka mukhang taga-amateur ka to si Jimmy Gumba. So, kuyo-kuyo ko dito DYRC, nagpa-audition ko. Ginawat kang mail. Pag-audition ako dito, niya, ingon sing kataon ako nga, you don't have to say you love me. Sugod na ko. Pag-sugoy na ko, when I said, I needed you. Mga tulot ito kalinya, English Mr. Melberial. Dong ka nang practice sa kasi inyo dong, ha? Abi na ko kiignan ka ba? Guess lang ka dong. Dili, kay bugom nyo kayo kong timing. Kaya na di ko nung mapil taog singing contest, ang labig jud kuno anang naka-advances nimo kung kamo gitar. Dili ka bugo sa timing. Bisa pag di ka kamao mo gitar. Ano lagi Ate Pres Bambi, di ba ka mo gitar? Mo timing mag-jam sa gusto. Kanta sa ko dire sa. Sa kanta sa to. Gege. When I say I need you so. When I said I needed you. I needed you. Victor Wood. You upset. Karon, kanta sa ko. Dong kaning uli lang sa kanyo. Yan, apel sa kondiresa. Apel sa kondiresa. Sa DYRF. Kaya ng istasyon sa unang ikantahan man ako nakakanta mga ni Channel 13 kato sa DYHP. Dito sa DYRF, gina sa konting duyog. Dong, ayaw tanaw diri sa sista. Kaya kung tanong gani ka sa sista, kablit na ko, kay bawon may daan nga di ka ka-timing. Ginan ko eh. Pero sa tanto na kong apel, nakadaog ko sa The Entertainer sa DYRC at Udto. Nakakanta ko pa ka-Domingo. Nag-third pa ko. Nakadaog ka ba? Balik-balik po ko din. Usay mo kanta to? Ha? Usay kanta mo? Maorgan ni balik-balik. Ang kanta, kuhan ka ng tick, ka ng, Take the ribbon. Dili, unsa ka title lang kuan man. Help me make it through the night. Mao yung nga tahon. Ma-RC, ma-RF kanta ko to di ka ni kanta ana. Sa stasyon na.
Sa nakakanta ko diway RF diway Kada bang help me Make it through the night. sa diway RC mo rin kung kataon diway HP nakanta ko panahon nila Tikay og ni Val Gomez mo rin kung kataon kay matod pa ni Diway HP, diway RC. Okay, matod pa ni Mr. Villarreal ang pag-apil ko sa amateur dili magpili og kanta, dili magpili og tingog, ang daugod ra yung timing og diksyon. Kato na timing na yung gato ba? Tingog yung Michael timing. Kanta ka. Na batig tingog. Timing Ay, Pero kaloy sa Ginoo no. Oo, nga Kaloy naman. sa Ginoo kanimo mutugod tag pagampo sa diway RF kaya nakadaog mo lagi ko sa weekly so naka-appeal ko sa grand final pa ka December. Yang ako mga kontra mga mayong yung mga laki pag grand final pa ka December bispiras mas uslob ko ma mularga sa Cebu kay appeal ko grand final sa diway RF. Di kanta ko. Dili man nga held sa kanang labi tay Lambert kelud sa Vico Descarbo. Pag appeal ko natural pag jug ko. Final nakapalit pa jug kog bugas para sa among pista pagkaugma. Balik ta. Basig to nga mo judge ato. Lain lagi ka manoy. Balik ta. Kaning iyang asawa kay mahilig manig awit. Arita dire sa Salmo 47. Sige. Psalm 47 verse 6 to 7. Pag-awit ug mga pagdaig ngadto sa Dios. Awitig mga pagdaig ang atong hari kay ang Dios hari sa tibuok kalibutan dayiga siya pinaagi sa mga awit. Kani mo gingon nga kana kunong pag-ampol bilang iagi og pag-awit Gulyat mas malipay kuno ang Ginoo kung bilang iagi pag-awit praising the Lord with songs nga ana. Mao tingali sa karang panahon gili sa atong panahon sa magaon na pa nato ang pagpanguyab iagi garana mao tingay. Basin, no? Kay nindot gito haranahan ang babae sa una? Kay nindot kayo kanang bation ng babae? Karon. Arita diris tambaganan. Kisingalan nitong Cinder, Digoy o singalan niya. Jinggoy. Ang gisulti nila ni Ate Priscilla, paapilon lang aron malingaw kay unique man kay mo apil nga yabag, unique man malingaw ang audience. So manay ato ang primero na dungog. Na ako ikaduha pagpili ilang asa. Ningon man siya nga dili siya pahulam og video kihan kung dili paapilon. Dili siya mahatag sa solicitation. Pananako ug para paglikay sa gubot ayon na lang siya paapila ano na sa pahuamin ninyong solicit kanang bidyukihan bala di po siya mahatag sa solicitation ano ang kanang sa piyesta na man ay budget ngano magsalig man sila panghuwam naman sa lipundo may usay bam way koan way sound system bitaw moabang pa, di ba? Mao na pagpili lang ug ari ka dir kay Ate Priscilla para pa unique sad ko no. So naaran nimo pero timbang-timbang nimo do nga di gyud mada. Naara gyapon nimo. Kay di mada ang kay mo siyang maapil ko no kung kaawaw ingon siya. Ay play na lang gud siya gud unsay kuan. Katawa lang sa diba, pwede sa siguro lang sa buton lang nga mo hatag siya solicitation, mo hatag siya pahuam sa video kay ingon siya nga kanang guest lang siya di lang siya contestant. Pwede siguro. Ay kira gyapon og contestant oy. Bitaw. Pero lingaw lang ko mga tao god. Kay baw ng mga tao. Syaro di kay baw na yung mga silingan nga. Yung kinantawan inaana. So, malikaw rin yung taon siguro mga tao ano niya. Ay lang kasagdi na lang na diha. Okay, anak. Karon. Mong video okay, nakatawag solicitation, mapilo ka mature. Kadto na hitabo na ko pag-apil ko sa mature. Nga naman. Bisa ko saan ako kanta. Nga naman. Kapit mo lugwa akong mata, di ba mo tingog ang microphone? Salamat mo ka na kanin taluman, no? Kada ko, Puzzle Tihon.